Ay, nami humay sa eskwelahan drawing. O ikaw ako napili nga akong drawing one. Unsa man po'y buhaton ako anak. Magtungko ka tay. Unyay mo ito para di mong kamot sa sahog. Nanong ito pod man? Tungod kay gusto ko tayo nga mag-drawing o galiwas. Wal batasan! Ay, Free drinks in the house. Nak, nga naman, tay. di ba? Ex man ni mo to si Jane. O, tay. Pila man mo kabuhan nun sa nagbuhat. Bago pa sunod tatay. Hangtod pa manggani karon, wa pa manggihapon gani ko makamove on. Oy, pag move on na, oy! Kay, umaabot na naman mo siyang inahan. Ay, Free drinks in the house. Layo na kayo ng mga Tagalog na itong mga Bisaya bay, oy! ngano na kaingon makana, bay? Alangan, nga ang ilang langgam sa Tagalog, ni kamang pa. Pero sa tuwa, nilupad na. Bitaw, bay, no? Ang gubat po nila, lasang pa. Pero sa ato, nagpinusilay na. Maunay gingon ako ni mo bay, nga kanunay itang mag-una nila. Kay sama na lang silang tutoy, oh. Bata pa, pero sa tuwa, gitutya na. Ay, Free drinks in the house. Uy, Mads! Ikaw na! Uy, Pads! Ikaw magunay na! Dugayan na natong wa nagkita, uy! Maulagi, Pads! Wasad ko mag-expect nga magkita ta din sa sementeryo. Tarihan dyan tani, Pads! Tod, nagunsa man ka din, he? Nanagkot ka? Wa, Pads, oy! Doon na lang ko ikipangita! Unsa man pwede pakita nimo? Kuan, Pads! Ang akong lapida! Ay, Free drinks in the house. Oy, pre na toy! Naaraman day ka diya, pre. Karon pa mo ko kakita ni balik, oy! Nga migawas sa inyong bay? Ay, walan siguro ko ni mo mabantay, pre. Ay, Aw, basin pod! yun na, mag-unsa magkakaroon kalag-kalag. Ay, managkot na lang siguro ko, pre! Kay murag, namatay naman ang pagbati sa kong asawa na rin ako. Wala pa siya may uli sa amo. Ay, mao ba di ay, pre? Ikaw, pre, magunsa mo pagkakaroon kalag-kalag. Ay, magpuyo lang siguro kung malinahon sulod sa mong balay, pre. Ay, Nga naman. kay ba, sino niya makagawa sa imong asawa? Ay, Free drinks in the house.